Maglagot gid ko sa akong classmate oy. Di wala gid ko niya gi-invite. Galagot gid ko ba? Ah, tawagan ako si Papa B. Di sumbong nako. Oh no! Sige naman lang ulan-ulan. Karon na mag-ulan-ulan gyapon. Ako kang anak dito, kumusta na ka ha? Morar ba to usara? Wagi ko kakuha ato kay saon man amo kay gibantayan pod nga yang manghud. Uy, kamay nanawag. Akong anak. Tabagon ako bi. Hello pa. Oh, hello nak. Nanawag man lagi ka? Hala pa. Wala gid ko gi-invite sa akong classmate pa. Asa man day problema nimo day? Oh my god. Galagot gid ko sa akong classmate pa. Kay nganong wala ko niya gi-invite. Makalagot gid pa oy. Dira lang ta magstoryag tiwas pa. Sige. Diri na lang sa balay ta mag-istorya. Hapit na makakana uli. Sige, diri na lang ta sa balay. Magpaabot ko nimo ha. Sige. Bye-bye. Sige, bye. Love you. Karon lang gid ka classmate ta karon. Uy, buang nga. Saan to gingon sa kong anak nga? Naglagot siya siyang classmate. Kay ano ko nung wa siya gi-invite? Unsa ka nga invitation ka ha? Oh my god. Ah, tulas papa ay nagbaro-baro. Ah, akong ingnon be. Pa. Galagot gid ko sa akong classmate pa. Uy, nganong galagot man kanak? Ki wala ko niya gi-invite sa lubong sa iyang papa. Uy, siya nga nak. Naunta to'y kaunak. Sige lang pa. Ug ikaw gani mamatay pa, dili sad na ako sila i-invite.